Okay. Limpyo na. Walay. Okay, matatag. Sige kay mo naog po ko. Kay mo saka. Wala na ni. Hey, Wala na oh. tungutan na sa si Idi. Wala na. Oh. Wala na na. Kailan naog ta? Pauna ko mang. Kay hindi kayo maklaro sa kuha ng hag. Ano siya? Walay kay naputol ila pang. Suya po. Wala na. Benda, kaya mga tabla sa kilid ba kaya magkuhaan. Okay. Ay, sa ubos. Wala man yung makuha ni. Dito po duguin. Okay. Kinawang. Kanawang kay Ha? ma-absan ka na ko ron, mabilin ka. Ano yung mga tabla din pang? Siya Michael na bukuhan na. Chip kuhan. Lagi na ba? Bundak pa lang na hinuon niya. Sila yung adlaw na lang na ikukuha. Kay kapoy na biyak na. So wala na lang sila. Oh, Kaya na yung daan. okay. Puno ko na ako na kapoy na kayo na. Nawag ka. Kapoy lagi na inig saka galimang. Sangit na ka. May kay itong kuba dito mga tanawon. Kay no hawa na. Oh, suba. Nahawan-hawan jud. Okay. Hmm?
Ugat na ko. Bundak na ko PDL kay may mutingog na hagong. Wala na ko? Na? Ini mo iko dia. Iko anang kwan. Sa tubo? Ini yang latay. So ubos wa na to suksuki gaw no. No di na kay ano to. Okay, anak ra po no. Ini ra. Paingon man sa ubos. Wala nang makakita sa ubos da? Hmm? Wala nang makakita sa ubos? Ya to. Kuan ra man, gaana man po to. Paingon. Ini kay Paanam siya. Ya paingon po sa ubos. supaya mga bata ba nga ni sakto to. Ini yung gini. Kini diri kay maanam di. Kato kay ana kuotonon. Hangak kay ikan dito. Waktu walang tingan. Hoy. Ano pa dia? Okay.